Channel Manila, ako si Menchu Antigua Macapagal. Gatusan na ang namatay tungod sa 7.2 magnitude nga linog sa Kabisayan kagahapon. Miabot na sa Bohol si Presidente Aquino aron susihon ang kahimtang karon sa pipila ka bahin nga naapektuhan sa linog kagahapon. Atong sutaon ang kahimtang karon sa Basilica del Santo Niño Church sa Cebu, human naguba ang kampanaryo niini tungod sa linog. Ug mitukod og task force ang National Commission for Culture and the Arts aron susihon ang danyo sa mga heritage sites sa Bohol ug Cebu. Bibisita karong adlaw si Philippine Red Cross Chairman Dick Gordon sa Eastern Visayas alang sa itanyag nga hinabang alang sa mga apektadong dapit sa Kabisayan. Si Wilmark Amazona sa detalye. Menchu na atol nga aniya din sa Eastern Visayas Region si Philippine National Red Cross Chairman Dick Gordon dihang nahitabo ang linog kagahapon. Mitambong si Gordon sa turnover sa Community-Based Health and Disaster Risk Management Project sa mga lungsod sa San Sebastian sa Samar o sa San Isidro Leyte. Matod ni Gordon, daling ipadala ang Red Cross ug personnel og rescue truck pagtabang sa mga rescue groups sa apektadong mga lugar sa Bohol ug Cebu. Lakip sa gipadala sa Red Cross ang mga volunteers niini gikan sa Olongapo City. Muhatag sabang Red Cross alang sa personal hygiene o mga tents nga kapuy-an sa mga biktima nga wala una mabalik sa ilang Pinoy-anan. Ingon man, andam ang Red Cross pagtubag sa mga psychosocial needs sa mga biktima. Sa Eastern Visayas, walay gitahong casualty sa pandunay report sa mga cracks sa usa ka shopping mall sa Maasin City. Nabatyagan nga ang intensity 5 sa linog sa Tasbogan ng Palo, intensity 4 sa Maasin ug intensity 2 sa Eastern Samar. Menchu. Daghang salamat, Wilmark Amazona. Ang linog nga sentro sa pag-igo sa lalawigan sa Bohol maoy labing kusog nga nasinati sa lalawigan. Gihulagway kini sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology kun PHIVOLCS nga major earthquake ug ang gikusgon nga magnitude 7.2 may tandi sa gikusgon sa 32 ka atomic bombs. Si Angelo Almonte sa report. Aniya na ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, Sunstar Super Balita, Cebu Daily News ug sa The Freeman, headline karon ang pagtayog sa magnitude 7.2 nga linog sa Sugbo ug sa Bohol kagahapon. Nasinati na sa mga simbahan sa Sugbo ug sa Bohol ang kadaot tungod sa linog nga mitayog sa maong mga dapit kagahapon. Apan mipasalig ang National Commission for Culture and the Arts nga ilang pangitaan og paagi ang pag-ayo sa mga simbahan nga nangadaot tungod sa linog. Si Luigi Flores sa detalye. Wala maluwas ang mga karaang mga simbahan sa Bohol ug sa Sugbo nunot sa kusog nga linog. Ang ubang mga simbahan natukod pa sa 1700s. Natumpag ang kampanaryo sa Basilica del Santo Niño sa siyudad sa Sugbo. Ang Basilica del Santo Niño natukod niadtong 1740 sa mga Augustinian friars ug nahimong basilika ni adtong 1965. Naguba ang atubangan nga bahin sa Our Lady of the Immaculate Conception Parish sa Baclayon, Bohol. Ang simbahan sa Baclayon gitukod niadtong 1727, pinaagi sa mga bato nga gitapot pinaagi sa mga puti sa itlog. Wala maluwas ang luyo nga bahin sa simbahan sa Our Lady of the Assumption Church sa Dawis, Bohol, nga gitukod sa mga Jesuita sa 1700s. Ang simbahan sa Our Lady of Light sa Loon, Bohol gitukod niadtong 1753 sa mga Recoletos. Wala na mahitsura ang simbahan human sa linog kagahapon. Ang San Pedro Church sa Lubok, Bohol ang ikaduhang labing karaang simbahan sa Bohol nga gitukod sa 1600s apan naguba ni atong 1638. Gitukuron kini og laing simbahan ni atong 1638 apan natumpag kini human sa linog kagahapon. Gitukod ang simbahan sa Santissima Trinidad sa Luay, Bohol ni atong 1795. Human sa linog kagahapon nahugno sa bang simbahan. Ang simbahan sa Maribohok nga nahimutang 14 kilometros lang gikan sa Tagbilaran natukod ni atong 1816. Apan human sa linog nga mitay-og sa Bohol, wala na mahitsurang simbahan. Ang atubangan nga bahin na lang sa simbahan sa Inabanga, Bohol ang nahibilin human sa kusog nga linog. Gitukod ang simbahan sa Inabanga niadtong 1722.
Natipak lang ang pipila ka bahin sa kampanaryo sa Cebu Metropolitan Cathedral pagkahuman sa linog. Nakumpleto ang kasamtangang estruktura sa simbahan ni adtong 1909 ug gitukod kini pagbalik human sa World War II. Ug natipaksab ang pipila ka bahin sa kampanaryo sa simbahan sa Carcar City, habagatang Sugbo. Natugod ang simbahan ni adtong 1875 sa mga Agustino. Tukuron sa National Commission for Culture and the Arts ang usa ka Heritage Task Force. Aninawon sa task force ang kadaot sa mga simbahan nga nangaguba ug aron masuta ang mga kabtangan nga kinahanglang masecure. Sutaon sab sa NCCA ang restoration priorities ug makigalayon sab sila sa mga stakeholders, ilabi na ang simbahang Katoliko ug ang mga lokal nga kagamhanan. Luigi Flores, Solar News. Atong sayro ng front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Sunstar Davao, gikagubtan si kanhing Davao City Mayor Sara Duterte Carpio sa buhatan sa COMELEC sa syudad. Sa Bandera Mindanao, headline sab ang pagtayog sa magnitude 7.2 nga linog sa Sugbo ug sa Bohol kagahapon. Sa Mindanao Daily, Northern Mindanao, gisupak sa National Union of Journalists of the Philippines ang balaudnon nga mumando sa mga sakop sa media sa pagkuhag accreditation exam. Sa Mindanao Daily, Western Mindanao, mibakwit ang libuan ka mga residente sa Zamboanga City tungod sa pagbaha sa syudad. Sa Mindanao Daily, Caraga, gisaway karon ang kapulisan sa Rosario, Agusan del Sur tungod sa giingon nga kawalay aksyon sa pagkakawat sa kwarta sa Municipal Hall. Og sa Mindanao Daily Davao, buot sa mga residente sa Santa Cruz, Davao del Sur nga mamahimo ng syudad ang ilang lungsod. Sa Cagayan de Oro City, nanawagan si Social Welfare and Development Secretary Dinky Soliman sa mga Cagayanon sa pagtabang sa mga biktima sa linog. Si Cheng Ordonez sa detalye. Cheng? Menchu, sa usa ka radio interview, mipadangat si Secretary Dinky Soliman sa iyang panawagan ngadto sa mga mulupyo dinhi sa Cagayan de Oro City. Nanawagan si Soliman sa mga concerned agencies ug organizations pagtubag sa panginahanglan sa mga biktima sa linog sa Visayas area. Lakip niini mi response ang City Council sa Cagayan de Oro kinsa nagpagawas og resolution aron makahatag og financial support sa Bohol. Ang Bohol dali rang maabot sa Cagayan de Oro, pinaagi sa dagat, sulod lang sa pipila ka oras samtang ang Cebu, unom lang ngadto sa 7 ka oras gikan dinhi sa Dakbayan, pinaagi sa fast craft. Intensity 4 ang linog nga nabatyagan dinhi sa Northern Mindanao kagahapon, samtang nakasinati usab kini og aftershocks sukad kagahapon hangtod kagabi. Walay gitahong danyos dinhi sa rehiyon, Menchu. Cheng? Yes. Oo, doon na lang ko'y pangutana since nanawagan naman si Secretary Dinky Soliman og tabang sa mga tao dinha sa Cagayan. Aduna ba'y number na pwede nila tawagan kung gusto nila muhatag og mga donasyon? Wala man na hatag si Secretary Soliman nga number, but I think ang Department of Social Welfare and Development din sa Dakbayan pwede duulon because of course obviously this is under the office of Secretary Soliman. Okay. So sa Department of Social Welfare and Development office lang sila. Alright, so diretso na lang sila mo coordinate sa DSWD. Yes, Menchu. Okay, daghang salamat Cheng Ordonez reporting gikan Cagayan de Oro City. Banabana sa dagan sa panahon, uban ni Pat Fernandez. Pat? Hi, Menchu. Sigun sa pag-asa, ang intertropical convergence ang makaapekto sa Southern Luzon, Visayas ug Caraga. Base sa Metro Weatherscape, mapanganuron nga dunay hining adto sa kasarangan nga pag-ulan ug thunderstorms ang Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Visayas ug Caraga. Kasarangan na ang pag-ulan sa Central Luzon ug Northern Luzon. Ug mapanganuron nga dunay pag-ulan ug thunderstorms sa ubang bahin sa nasod. Gipaabot nga muhinay ang mga pag-ulan karong gabi. Sa Luzon, maayo ang panahon sa Puerto Princesa, Tuguegarao ug Lawag. Apan ulanon ang Kalapan, dunay thunderstorms sa Legazpi, Tagaytay ug Metro Manila. Sa Kabisayan, ulanon ang Borongan, samtang dunay thunderstorms sa Tagbilaran ug Dumaguete. Apan maayo ang panahon sa Tacloban, Iloilo ug Cebu. Ug sa Mindanao, maayo ang panahon sa Metro Davao, Zamboanga ug Cagayan de Oro. Apan ulanon gihapon ang Butuan ug Cotabato. Doon na sa thunderstorms sa General Santos City. Mao katon latest sa dagan sa panahon, balikan nimo Menchu. Daghang salamat Pat Fernandez.
Kung buot ninyo matanaw pag-usab ang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sab ang among website, www.solarnews.ph. Ug alang sa inyong mga sugyot ug komentaryo, mahimo sab ninyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano, hangtod ug mapuhon ako si Menchu Antigua Makapagal. Daghang salamat ug maayong hapon.